sunod nga itaho, kabahin kini sa dengue, no? I will always report na sa atong situationer sa dengue, kay nakamatikod mo, balik na sab ang ting-uwan, balik na sab ang pagpundo sa mga tubig, unya pahibaw ko palihog sa atong mga kasilinganan, kung doon na may mga barangay officials nga misaksi karon, mga municipal officials, mga doctors, mga municipal health officers, nurses, atong magpahinumdumay ta sa usag-usa sa atong nahibaw naman ta ni ining 4S, no, strategy against dengue, kay ania na usab ang mga kaso sa dengue. So muhatag ko ninyo og labing ulahi nga figures sa dengue cases sa Bohol. This is from January 1, 2020 up to July 25, no? Hangtod July 25. This is 3 days ago, no? Ang atong total dengue cases from January 1 to July 25 is 2,626 cases of dengue. 2,626 cases. Kung ato ning ikumparar sa the same period of 2019, no? Same period. So January 1 to July 25, 2019, mao man ni atong epidemiological basis, itandi na to. Kining 2,626 karon is 10% higher than last year, the same period of last year. So mamatikdan nimo dunay pagsaka sa gidaghanon sa kaso ikumparar nimo last year. So angay tang magmatko ni ini. Although last year, the same period, 22 ka death, no? 22 ka namatay last year. Karon ang namatay 13 deaths in 2020 as compared to 22 deaths last year. But gamay-gamay ang mortality, but daghan by 10% ang number of cases karong tuiga. Unya ang atong bantayan mga tatay, mga nanay nga ang atong mga anak nga pangidad og 11 to 15 years old, mo'y labing daghan nga na-admit. Mo'y labing daghan nga nataptan sa dengue. 11 anyos ngadto sa 15 anyos age group. This constitute about 1/4, no? 1/4 sa mga kaso sa dengue nagagikan ni ining 11 to 15-year-old age group, no? So ang atong mga anak, while they are on home quarantine, curfew, kining mga idara, these are minors, while they are in home curfew, bantayan lang gihapon nato, sa naa sila sa balay, manglimpyo ta sa balay, kanang atong gipanghayhay diha nga mga sapot nga medyo basa-basa, amuangay gyud ba ang mga Aedes aegypti mosquito ni ana, no? Kanang atong ipauga ang atong mga sapot, ang atong mga napundo nga tubig, bisan kana bitawng sa atong kusina, kanang sa atong mga plato, kanang sa ubos nga mo dawat sa tino sa plato or kutsara, that little amount of water can be a good breeding ground for mosquitoes already, no? Sa atong palibot, mga lata, mga kaang, mga ligid, no? Mga tabon sa soft drink, nga anything nga makapundo sa tubig, ato na silang silhigan, atong limpyuhan, atong iyabo, appear ni siya sa 4S nato nga kalihukan against dengue. Okay? So atong kanunay nga ipahinumdum, no, not only COVID ang atong challenge, we are also challenged with other usual diseases, emerging and re-emerging diseases that appear in Bohol, no? Unya, maghisgutan ako ang mga lungsod o syudad nga labing daghan nga kaso. Number 1 is the town of Talibon. 14.4% sa mga kaso gagikan sa Talibon. Unya, ang Talibon baya is upat ang natala nga namatay, no? 4 deaths from Talibon. And then gisundan ang Talibon sa lungsod sa Tubigon. 7.7% of the cases come from Tubigon. Og usa ang namatay sa Tubigon, no? 1 death. Sunod sa Tubigon is the city of Tagbilaran. 6.4% of cases come from Tagbilaran. Sunod, Clarin. 4.5% of cases come from Clarin. And then Hetafe. 4% of cases come from Hetafe. So once again, Talibon, followed by Tubigon, followed by Tagbilaran, followed by Clarin, followed by Hetafe.
So with this data, ang atong mga tinugyanan sa Provincial Health Office ni-mobilize na, dugay ra man nato ni siyang ni-mobilize, and at least almost every day, close po ang atong monitoring. Aside from doing the task of contact tracing sa COVID, our people are also closely monitoring dengue cases, pahinumdom sa mga mayor, barangay officials, ug uban pa nga mga hingtungdan nga dili gyud taligam-an o kalimtan ang atong anti-dengue efforts, as well as the other programs, anti-TB program, anti-rabies program, no, ang atong HIV program, no, atong tanan nga mga health protocol. So laumi nga bisan tuod challenge ang inyong mga health workers, kanunay kaming gatutok sa mga kalihukan pagdepensa sa panglawas sa atong mga kaigsuunang bulanon.